Hi everyone, og sa tanang mga naminaw karon. Mobalik na sad ko. Nalang ko iklaro. Year 1999 ni nahitabo nga wa kauli ang mga amahan. Dagko na misa. Pag-abot na mo sa Cebu, natingala jud ang mga kaliwat sa kong papa nganong niwang kayo mi o nganong wa may tarong nga sapot. Mas nawindang sila nga namatay si kuya og sa nitabo ni ate. Gigakos minilang tanan. Naa na mi sa safe na lugar og wa nay laing mo pasakit pa namo. Ingon silang angkol nga pakasuhan nila si Raymond, mubalik sila sa Cagayan og pakasuhan ng anak ni Uncle June. Pero nitubag si ate nga di lang sa. Di siya gusto nga malain og mahiubos sa mong mama kay nihangyo tawon nga di ipasumbong sa pulis. Di mi gusto nga naay mahitabo ni mama og uban among mga half sisters ug brothers. Wara ba mi og way laing pamilya si mama nga masampit niya kay adopted siya og lain ang trato sa iya sa giila niyang pamilya. Nyagpalayason unya sila tungod sa kasuko ni Uncle, maong mas gipili na mo nga ihilom lang usa. Gitubag sila ni ate nga, "Ante, Uncle, ako mismo ang magpapreso niya, magtarong kog eskwela dere. Nya og kaya na nako silang atubangon, ako mismo magpapreso niya. Kay ako ang biktima." Nisabot ang mong iyaan og Uncle sa desisyon ni ate. So kadato, di na nila isgutan ang nahitabo ni ate aron makalimot siya dayon. Pinangga kay mi sa mong uyuan, gipapuyo miniya sa usa ka apartment nga duol sila aron daw mas di mi maulaw silang balay. Inigagabi dito may magtapok silang balay manihapon. Pinangga kay mi usab siyang asawa lakip na among mga igagaw. Inig Sabado, duwaon mi nila. Didto sila magpundo namo kada Sabado, unya kuyugon mi nga manimba ini ka Domingo. Usa ka gabi ni ana, nisulod ko sa room ni ate. Apan sige siya tutok sa mong family picture, o gidol na ko siya nga. Nagunsa ka te, hilom lagi kay ka. Nitubag si ate nga, "Ga, nakay Ginoo. Bisan unsaon ako gunahuna, unfair kayo ang ginosa." Itubag na ko si ate nga, "Namanggod ati Arnie, blessed man gihapon ta kay buhi tanduha, nauna lang silang papa o kuya Lucas. Pero sure ko nga wa na sila'y kasakit kauban ng Ginoo. Si papa siguro Lex gisampit niyang Ginoo samtang giluba siya sa mga way paangot. Nagpakiluoy nga di siya patyon kay naay pamilya gapabot niya. Apano adjud, namatay jud ato ang mahan. Ikaduha si Lucas. Daghan kay siyag plano nato. Nya giano jud siya. Sakit kayo iyang kamatayon nga nasangit pa siya sa kahoy og natusok ihantian. Siguro gipangsampitan niya, nangayog tabang. Ikatulo katong niuli ka gikan sa uma. Grabe na akong syagit og Lex. Gitawag pa na akong Ginoo asa si Papa og Lucas. Natabangi ko ninyo. Labaw sa tanan ng Ginoo. Ayaw tawong Ginoo pero gitugutan jud sa Ginoo nga babuyon ko. Gisipa na ako ang kang Raymond aron mahunong siya og makadagan ko pero naapsan ko niya og gisumbag sa mata hasta akong lawas iyang gipuspusan og sanga sa kahoy nga halos wa na ko umoy. Lex, tiguro na ako ni kaya. Taga magisgot sa klase og violence, mga na-abused, kaya maghuot akong dughan Lex, knowing usa ko ka biktima. Di gyapon ko kalimot Lex, bisan layo na tanila, hinigpiyong nako makita nako si Raymond. Perting hilak ni ate, igor ako sa pagakos, ug ako siyang gitubag. Ate Arnie, dili lang ikaw ang biktima o ang naka-experience ani. Bako dati naaraman ko, di ka naginusara. Blessed na kayo ta kay buhi pata until now. Wa kaniya patyate kay dako na kayo kong pasalamat ana kay napa ko yate. Di man para sa kuwate apan kung maghikog ka, malipay ka si Papa. Si Lucas malipay ka ha nga imo kumbiyaan dere.
malipay kaha ang Ginoo? Ate, kabalo ko nga nawadaan kag salig sa Ginoo apan kabalo ko nga naiplano ang Ginoo nato te. Ipadayo nato atong kinabuhi na di nato kauban si Papa, si Kuya Lucas ug si Mama. Ikaw ug ako na lang. Kuyugi ko te, ayaw kog biyahe. Hawiri akong kamot ug hawiran ti ka. Aron natong punon ang mga pangandoy nato sa una nga giplano nato sa una nga kauban si Lucas te. Te, manimba tawag maha? I-pray nako magabii nga wad-o na tanang pait na netabo sa moha. Og sukad ato, before mi muli sa balay mo hapit sad mi simbahan aron magampo, aron mawala ang kahuot o kahadlok ni Ate Arnie. Bisan ako'y romo tapad jud ko tulog ni ate, mahadlok ko basin buhaton niya utro ang gibuhat niya sa bukid. Nangagi ang pila ka tuig si ate nagka-okay na. Di lang na mo isgutan og medyo nabalik na akong ate sa una nga good vibes kaayo. Maka-joke na siya nako. Murag nakalimot na siya. Ani nga tayo mo graduate ay na si ate. Ako jud dayon siyang gi-congrats sana siya nga. Di sa ta mo Lex. Unya nagmakapasar ko sa bar exam. Aron ipanghambog na ko ni Lucas og taas no kong moatubang nilang Uncle ug Raymond. Mapreso na nako siya Lex. Nalipay ko sa pagkadungog sa kong ate nga nakaisgot na siyag bahay ni Raymond nga wa nagilak. Nanguli mi sa bukid pagkapasar ni ate. Kuyog na mo among iyaan ug yuan. Layo palang mi gitagbo na ni mama nga nagilak ingon siya nga, Laksi, ikaw ni? Kadalaga na madimuday. Ka mga gwapa sa akong mga anak. Nagtuloy ang mga luha samtang gihikap niya akong panagway. Gilantaw niya si Ate Arnie nga wa naglihok, nagsigir siya gilak. Ga, pasaylo ako ga. Okay ragdi ni mo kayang Jackson imong mama ga. Makita lang ta mo, okay na kay nako. Ito bag si Ate Arnie nga, okay na ko mang. Ikaw, kumusta ka dere? Niwang ligi ka ma. Samtang nagpamahid siyang mga luha. Gigakos ni mama si ate. Kadako na ba nimo? Pasaylo si mama ha? Wa tamo na labanan samtang naapa mo dere. Pasaylo ako ga. Pasaylo ako. Nya niluhod si mama. Giagak ni ate si mama og miingon. Ngamang, okay na ko. Wa ko gadumot ni mo mang. Kundili nimo di ko kita diri sa kalibutan ug wa ko nimo nahimugso. Utang nako akong kinabuhi nimo ma. Di ko dapat magdumot nimo mang. Kabalo ko sa imong nagian sa una mang. Usa nimo naila si Papa gimaltrato sad ka sa giila nimong pamilya. Salamat kay gihimugso mi nimo ma. Gigako sa kugot ni ate si mama. Nilantaw ko sa balay, nakita na ko si Uncle sa balay. Nakita amin niya apan nisulod siya dayon silang balay. Wa namin hapit sa balay, gisiradaan ni Uncle ang balay, bot pasabot di siya gusto nga makigistorya na mo. Pagabot na mo, humana og trabaho ang luganan ni Kuya. Nagpasuho lang mi sa salingan before mi nangabot. Ingon si ate nga samtang gatutok sa puntod ni Kuya ug naa ang among picture tulo sa iyang uluhan. Wara kami nga wa diri Lucas. Di nakatugnaon kay may atop na imong balay. Ayaw nagkagulyang okay na among kahimtang. Okay na ko og si Lexi. Ayaw kabalaka kay ako'y mopalit og balay ni Lexi nya palitan ako siya daghang cake sa ref aron matagbaw siya. Ako ang mapuno sa mga plano nimo sa tumanghod. Di nako siya pasagdan Lucas. Nagilak si ate ani samtang namina among iyaan. Wa ni kuyog si mama kay kabalo siyang nasuko among iyana mo. Ikaw day, wa kay istorya ni Kuya Lucas nimo? Matod pa ni Uncle. Ingon ko nga kuyang, gimingaw kay ko nimo.
Nagsige gyapon kog wonder unsa kaha naa ka sa mong tapad, siguro malipayon kay tandulo. Unsa kay dagway ni moyang kung naulitaw ka, sama na mo karon nga dagko na. Kuyang, punta malipayon mo o ba ni Papa dira. Ayaw kabala ka na mo kay mahuman kog eskwela, sige tikag duawon dariyang. Ug sa tanang nangutana nga naay foul play ang netabo ni Kuya, tagahuman manigway ni Kuya sa una mo diretso manggoday na siya sa basketbolan. Usay mapit siyag mag-ilis niya mulaag sa mga silingan. Maong ingon si Uncle nga galag. Akong kuya liwat yun siyang papa. Di siya gusto nga mabala kami, gusto siya nga muli jud para namo apan wa jud siya iswerte sa iyang paglabang. Siguro kay tugnaw na pudtawon siya, gusto siya nga makapamasilong o gigutom sab. Sakit kayo iyang kamatayon kay ang sapa medyo dako kung magbaha na ay mga kahoy maanod nga gikan sa babaw. Naaman tay tulay nga kawayan nga igo ra makalabang niya way hawiranan, igo ra ka mo patong sa kawayan. Pero kung kusog, malapawan kini. 19 years na gikan sa pagkamatay ni Kuya pero fresh gihapon kayo sa kumemorya. Malipayo namin ni ate. Si ate nasa Cebu naka-base og naanay pamilya. Naray lalaki na gidawat siya og malipayon siya karon uban sa iyang pamilya. Ako, naminyo nako last year lang. Usa ko naminyo gipalitan jug balay ni ate niya gipuno niya cake ang ref gituman niyang saad ni Kuya. Nagkatawa pa ko kay di nako ganahan og cake, gikan nawa si Kuya kay mahinumduman ako siya basta kakita ko cake. Maghuot akong dughan. Okay na mong pamuyo, makaon na namo among gusto kaunon. Wala na may galisod. Magduaw-duaw gyapon mi sa balay namo kung asa once mi na kompleto ang pamilya ug malipayon. Buhi pagyapon kayo ang mga memories nilang Kuya ug Papa sa mong balay. Nagkatawa ko kaysa akong confessions, gibasa na akong tanang comment ninyo. Thank you readers ug mga listeners sa warm-hearted messages. Siguro og kaniadto na internet pa dali ra unta ang tabang. Bitaw, did I make afford og naaman? Okay na may mga readers ug listeners, okay na among pamuyo. Wana ko damha nga mag-comment akong half-sister niya nag-mention siya friends niya kay luoy kuno kaayo without knowing nga iyahang papa akong gipasabot. Did I make close ani ako mga half-sisters sa una kay sa una gianak ni sila, masuko si Angela kumuduol mi. Kay hugaw kuno kayo me. Ma-allergy daw ang mga baby. Nanagko sila nakabalo mulakaw og among hawiran o pakataon masuko si Uncle kay dapaw kuno me. Kay permi mi sa uma basin makuha og sakit among manghod gikan namo. Wa mi nagka-close nila pagbian namo nila. Kay wa pay mga buot ug ang usa wa pa gianak. Disad mi ipaila ni Uncle Jun. Siguro kay permimi sa bukid sa mga tuig nga namin nila. Sudungon ra namo sila, mainggit mi nila sa una kay puno kay sila sa pagpangga og nahatag ang tanang needs nila. Di parehas namo nga uhaw, kaayo og pagpangga. Pero kabalo ko karon nakagets na sila kay naka-detailed kayo akong pag-confess. Kabalo kong gichikahan na silang silingan kung unsa ka maayo among gisapit sa kamot sa iyang papa. Relax lang mga pangga. Love mong Ate Arnie o Ate Lexi. Tumay mama, gibisaya jud na ako nigtuyo na masin nga mabasahan ni mo ni. Pero mang, basin mao ni ang way aron makalimot ko, mi ni ate. Usahay na gihapon may mga nightmare moong nakahuna-huna mi ni ate og itry daw nato confess publicly basin mawa na ang kasakit og malimot tas dayon. Death anniversary sa mong papa karon. 21 years na gikan sa iyang pagwala pero presko gihapon kaayo iyang memories namo nagibilin. Mama Arlene, mang, nakadungog mi nga ni Oli ubang anak ni Uncle Jun diara para makapamana sa yuta nila bisan buhi pa si Uncle Jun.
Nakadungog sad mi nga di tagaan og bahin si Angela ug akong half-sister kay kuno mga sampid ra sila. Ningon ko ni ate na pinajoke nga, "Te, tabangi sila, ikaw handle silang case para ma-fair." Pero gitubag ko ni ate nga, aron wa na tay ulo og Alex. Di ta manghilabot nila kay ilan ang problema. Pila ra man agod, oy. Kaya na to silang tabangan, di lang ana na way. Basin lain lang sad ang ilang paminaw ba. Abig na onsa na mi, managinot mi anang yuta ni Angkol. Mang, nakadesisyon mi ni ate nga if ever mawala si Angkol og pahawaon mo ara og di mo gaan sa bahin, ma, dawaton gihapon ka namo with open arms apil among mga manghod. Di og di ka namo isalikway mang. Magpaabot mi sa imong pag-uli sa balay mang lakip na among mga half-sister. We missed you, mama. Wa mi nagtanong magkasako mang kay sa words pa lang nga gianak mi diri sa kalibutan, blessed na kayo mi kay nakita mi unsa kanindot mabuhi ug makita ang kalibutan. Kami ni ate ma magpaabot sa imong pagbalik puhon ma. Unta mawala ng guilt na imong gibati karon kay gipasaylo na kanamo. Gihigugma kanamo Mamang Arlene despite sa tanan. Kung mahimugso man migbalik ma, ikaw gihapon among pilion nga mahimong mama. Dari na lang kutob, salamat kayo sa pagbasa ug daghang salamat kaayo sa pagpaminaw. Ladies and boys, mao ka na ang story, ang confession ni Lexi nga dinner.